Mateo Kapitulo 2. Natao si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Unya, may mga tao nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem, gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga nataw, nga maoy mahimong hari sa mga Hudeo. Nakita na mo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang nini didto sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkahibalo ni Haring Herodes niini, wala siya mahimutang, ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, ug gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag. Sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Huda. Kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, gipaadto niya sila sa Bethlehem nga nag-ingon. Lakaw kamo og pangitaa pag-ayo ang bata, ug kun makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron mo adto og musimba usab kaniya. Human nila paminawa ang hari, nang lakaw sila. Sa didto na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakit-an nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon. Ug nag-una kini kanila, hangtod nga miabot kini ug mihunong sa tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Unya misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba sa bata. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insinso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Sa diha nga nang lakaw na ang mga maalamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose pinaagi sa damgo nga nag-ingon. Bangon, dad-a ang bata, ug ang iyang inahan, ug pangagyo kamo ngadto sa Ehipto, ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo. Kay ang bata pangitaon ni Herodes, aron patyon. Busa, mibangon si Jose. Gidala niya ang bata ug ang inahan ug mikagyo sila ni adtong gabhiuna padulong sa Ehipto. Nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa pagkamatno ni Herodes nga nalingla siya sa mga bisita, hilabihan gayud niyang sukua. Unya misugo siya nga pamatyon ang tanang bata nga lalaki nga nagpanuigon gikan sa 2 ka tuig ug ubos nga didto sa Bethlehem ug sa mga dapit nga kasikbit. Kini pinasikad sa iyang pangagpas nga maoy gidugayon sukad sa pagsubang sa bituon sumala sa mga bisita. Sa maong hitabo, natuman gayod ang giingon sa Dios pinaagi kang propeta Jeremias. May tingog nga nabati didto sa Rama, usa ka mapait nga pagminatay ug pagbangutan. Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak ug walay makahupay kaniya, kay patay naman sila. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinaagi sa damgo. Bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan, ug balik ngadto sa yuta sa Israel. Kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata.
Matud sa anghel. Busa mibangon si Jose, ug gidala niya ang bata ug ang inahan, ug na mauli sila sa yuta sa Israel. Apan, sa pagkanungog niya nga si Arkelao na ang naghari sa Hudiya, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangnuan na usab siya sa Ginoo, pinaagi sa damgo, busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea, ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta. Siya pagailhong taga Nazaret. Mateo Kapitulo 3. Miadtong panahona, miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Hudiya, ug nagwali nga nagingon, Hinulsuli og biyay ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan, mao ang gihisgutan ni Propeta Isaias sa iyang pag-ingon. May nagsinggit didto sa kamingawan. Andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himuang tulid ang iyang agianan. Ang bisti ni Juan, hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo, ug nagbako siyag panit, ug ang iyang kanunon, dulon ug dugos. Unya, nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem, ug tibuok lalawigan sa Hudiya, ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala, ug gibunyagan niya sila didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo ug Sadusiyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, giingnan niya sila. Mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong buhat. Nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham maluwas kamo? Sultihan ko kamo. Makahimo ang Dios pagkuha niining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Gani giandam na sa Dios ang atsa aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol og mibiya kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo og sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako og dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Naggiok siya og nagpalid aron lainon ang uhot gikan sa mga lugas. Tigumon niya ang mga lugas didto sa kamalig, apan ang mga uhot iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mo bunyag kaniya si Juan nga miingon, Ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus. Pasag di lang nga mahitabo kini. Kay niining paagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Human gayud sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nagingon, Kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Mateo Kapitulo 4. Unya, gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii ug unya gigutom siya. Ug miduol kaniya ang yawa nga nagingon, Anak ka man kahar sa Dios. Himuang paan kining mga bato. mitubag si Jesus. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios.
Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad. Ug gipatindog siya sa kinatas ang bahin sa templo ug giingnan. Anak ka man kaha sa Diyos. Ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan. Ang Diyos magsugo sa iyang mga anghel, pagbantay kanimo. Sabnayon kanila, aron dili maikop sa bato, bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, Apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, Ihatag ko kanimo kining tanan. Kung muluhod ka, ug musimba ka nako. mitubag si Jesus, Pahawa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, ug siya lamang ang alagari. busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, mibalik siya sa lalawigan sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto mipuyo sa Capernaum, usa ka lungsod daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon, natuman ang gisulti ni propeta Isaias. Yuta sa Sabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea, dapit sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, midanag ang kahayag. Sukad ni adto, si Jesus misugod pagwali nga nag-ingon, Hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namukot, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres. Si Jesus miingon kanila, Uyog kamo kanako, ug tudloan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha, gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nag-ayo sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus, ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan, ug mikuyog sila kaniya. Unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea ug nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga. Nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok lalawigan sa Syria ang iyang kabantog ug gidala sa mga tawo ngadto kaniya ang tanang nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, ug giayo ni Jesus silang tanan. Misunod kaniya ang daghang mga tao gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea, ug tabok sa Jordan.